gihatag ni Jesus kaniya o kung gisulti niya o unsay maayo nga ginatugot, itugot usab kana sa o kung itugot din sa yuta, itugot usab dito sa langit. Kaya din sa Mateo sa Kapitulo 16, ato basahin din ito basahin sa Mateo sa Kapitulo 16 sugod din sa isipin. Giingan siya ni Jesus, "Ulahan ka kayo, Simon nga anak ni Jonas, kay kining maong kabaturan wala maabot kanimo lagi sa bisan unsang tawhanong pamaagi. Ang akong amahan nga tuwa sa langit mao ang naghatag dinhi kanimo. Pusa sultihan ko ikaw si Pedro o ibabaw ning bato. Tukuron ko nga akong isya o bisan gani ang kabatayon dili kayo magabunto ni ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab dito sa langit. Ug ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab dito sa langit." Ora siya ang itugot ni Jesus kang Pedro nga kung unsay ginadili dinhi sa ginadili niya dinhi dito sa langit, dito sa sinubukan. Kung itugot niya din sa yuta, sinubukan sa dito sa langit. Muna nga si Simon Pedro ang hatagan niya sa tanang yawi. O kung sa ang sulti niya nga muli sa atong sundo nga maayo. O kung binukusan din niya, o kung dinuwagan din sa yuta, may unsap sa langit nga dinuwagan. O kung ikpitri, mas kanulitusang nga ikpitusan. Muna nga kita nga nag-alaga sa atong Ginoo o nahibalo kita nga kung unsa ang maayo nga atong buhaton o mag-alaga sa kaniya abot sa panahon niya na maayo gyud ang atong dagatan. O kanang gisulti ni Jesus sa katong dili kaniya sa pagpanihapon nga mao si Judas o dilingon nga nagsulti siya nga dili mamatay. O kung sa'yo magbuot siya, kung mamatay siya o dili, basta kang isulti niya, wala siya ilabot. O wala ilabot si Pedro. O wala siya yung din si Jesus mitubag, kung buot ko nga siya magpiling buhi, hangtod sa akong pagbalik, kung sa may labot nimo. Sunod lamang ka na ko. Wala na yun nga, kung sa pa imong buhaton diya. Kung sunod ka sa Ginoo, o diha lagi kaniya dili kay ingon nga manlagot ka sa uban. O sunod lagi ka, dili ka magtutok sa uban, tungod kay magtutok ka sa laing tao, bis nga naanak ka sa matuod, o tipas pa ingon ka. O kinahanglan nga ang musunod sa atong Ginoo, dili na ingon nga napasay ingon nga sayang tawana na siya unta na kung ginulong napakyas ko tungod sana. Muna nga, di kita magtutok sa tao, magtutok kita sa atong Ginoo. Sa Ginoo kita magtutok. Kaya kung sa tao ka magtutok, ang tao makasala. O kung makasala. Muna nga, kini sa sinulat sa Hebreo, ato basahon kini nga, iha kita sa Ginoo magtutok. Kini yun nga sa dili sa tao, dili sa atong Ginoo. Ini sa Hebreo sa Kapitulo 12. Ingon natin. At basahin kinikan sa 1. Ngadto sa versikulo 2. Busa kay gilibutan man kita ni hining dagkong puntok sa mga saksi, isalig pa ita ang tanan nga nakababad kanato kung ang sala nga naghagit kanato padayon. Daganon ta nga matulad-anon ang lupa nga atong gisalmutan. Itutok ta ang atong mga mata, ngadto kang Hesus, na maoy gisandikan sa atong pagtuo. O tighimpit niini. Wala siya mo sibog bisan pa sa iyang pag-antos sa krus, o wala niya igsapayan ang kaulaw sa pagpagamatay dito sa krus. Tungod sa kalipay nga madawat niya o naglingkod siya sa tuo sa trono sa Diyos. O muna nga, itutok yun nato nga itong mga mata nga ito sa Panginoong Isus. O kamoy atong isandigan sa atong
pagtuo o thinking.